Wala lang jud ama moabot ang problema. Bulan kadtos Desembre 2021, niabot man ang bagyo, nga kusog yun kaayo. Si ulit ang pangalan, pagkaway batasan. Tungod sa maong bagyo, daghang balay nga nangapusgay. Bisan pa og simentado, giguba murag imaso. Tungod sa maong bagyo, akong balay guba kaayo. Sa akong kalisang nipasok ko sa pangpang. Tungod sa maong bagyo, daghang balay nga nangapusgay. Bisan pa og simentado, giguba murag imaso. Tungod sa maong bagyo, akong balay guba kaayo. Sa akong kalisang nipasok ko sa pangpang. Kadaghan bas problema, ni atong panahona. Naglisod pa sa kwarta, kay naay pandemya. Tungod sa maong bagyo, daghang balay nga nangapusgay. Bisan pa og simentado, giguba murag imaso. Tungod sa maong bagyo, akong balay guba kaayo. Sa akong kalisang nipasok ko sa pangpang. Tungod sa maong bagyo, daghang balay nga nangapusgay. Bisan pa og simentado, giguba murag imaso. Tungod sa maong bagyo, akong balay guba kaayo. Sa akong kalisang nipasok ko sa pangpang. Tungod sa maong bagyo,
akong kalisang ipasok ko sa pangpang. Bagyong ulit tungod sa kalisang ipasok ko sa pangpang.